daghan taghisgutan. Ay tungod sa saan? Isaan na ba ka? O ikaw ang nagsaad? Ang pulang sa Ginoo nausag saad. Kabalo ba ka nga naay mga kondisyon at saad? Atong tutulong sa Bible kung asa magid kini makita ang saad. Saad nga makaayo kanimo ug naapod mga tao nga gisaaran sa Ginoo hangtod karon na ang ebidensya nga gituman sa Ginoo. Tara, atong sugdan pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata sagrado kini tungod kay ang Ginoo nga atong ginaistorya balaan. Magpasalamat kita kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. Kung naatay pangayoon, syempre gikan pud sa atong kasing-kasing. Kabalo ba ka nga ang Ginoo nagatuman sa iyang saad? Kung kita magsaad sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo, kinahanglan usab nato kini tumangon. Mao nang pinakakondisyon sa saad. Kung ikaw usab na ay gisaad sa imong isig katao o bata, kinahanglan usab nimo kini tumanon sa walay pagduha-duha. Paano ba nimo kini matuman? Mangayo kitag tabang sa Ginoo. Pinaagi sa pag-ampo. Ato ang i-fold ang atong kamot ug itiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga adlaw. Salamat sa teachers nga imong gamiton aron pagtudlo sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi ni Teacher Ivy o ni Teacher Pressy nga sila magtudlo ka namo sa imong pulong o kini ma-apply namo sa matag adlaw. Kung ay bata karon Ginoo nga naay gisaadan, tabangi siya nga matuman ang iyang saad sa walay pagduha-duha, tagai siya og maayong paghinumdum ug maayong lawas aron walay palya ang iyang mga saad. Kung aduna siya kalisod karon, tabangi siya nga mahayahay ang iyang kahimtang ug labi na gyud Ginoo sa mga estudyante, tabangi sila sa matag adlaw nila nga kinabuhi uban sa ilahang pamilya. Salamat sa imong pulong nga among matun-an karon. Ikaw ang among ginapasalamatan o ginasaligan sa tubag niini. Sa ngalan ni Jesus, amen. He knows all and he's holy, forever he's the same.
Thanks for watching. If you enjoyed this, then like and subscribe to our channel for more. Don't forget to check out our other videos. Maayong adlaw mga bata. Naghibalo ko kadaghan kayo mong memory verse. Apan, dugangan na tong isa. Ready ka mo maminaw sa atong memory verse? Kinsa man ang imuhang ginasaligan. Tingali ang imuhang mama, ang imuhang papa, lola, ate, kuya, o ang imong suod nga higala, o ang imuhang maestra o maestro. Kung ikaw nagasalig sa isa ka tawo, ug siya nagasalig usab kanimo, siya nabalaka kanimo. Ug dili siya maghimo og isa ka butang nga ikaw mapasakitan. Paminaw kamo sa atong memory verse nga kini gikan sa tinuod nga pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Si Jeremiah, isa siya ka propeta. Pasabot nga ang Dios naghatag kaniya og importante nga mensahe sa pagsulti sa pulong sa Dios sa mga katawhan. Atong memory verse makit-an sa Jeremiah chapter 29 verse 11 nga nagasulti. For I know the plans I have for you, declares the Lord. But pasabot nga ang Dios nagigsulti ug nasayod sa mga plano alang kanimo ug kanako. Plans of wholeness and not for evil, to give you a future and a hope. Ang Diyos gayud ang naghatag og plano sa imo ug sa akong kaayuhan. Plano alang kanimo ug kanako sa nga naay paglaom ug maayong kaugmaon. Bata, kung ikaw nagatuo sa Diyos, kining bersikulo alang gayud kanimo. Ang Diyos nagatuman gayud sa iyang mga saad, sa mga plano alang kanimo sa umaabot. O kung ikaw wala pa Jesus diya sa imuhang kasing-kasing, tuhi siya. Pangayo o pasaylo kaniya, kay siya anda mo pasaylo sa imo o sa akong sala. Tuhan ba nimo si Jesus? Paminaw sa atong Bible story, aron mailhan pa nimo siyag maayo. Karon, atong i-memorize ang atong memory verse. Pinaagi sa pagtakop, no, takluban nato aron ma-memorize gid ninyo pag-ayo. Akong gipadako aron makit-an ninyo ang ato ang verse na makit-an sa Jeremiah chapter 29 verse 11 na nagasulti, For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans of wholeness and not for evil, to give you a future and a hope. Na ako'y takluban, kunya ato ang i-sulti. Okay. Jeremiah chapter 29 verse 11 says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans of wholeness and not for evil. Plans not for evil, to give you a future and a hope. Oh, hapit ligid ka nito mga bata, no? Sige pa, para ma-memorize din nato pag-ayo. Jeremiah chapter 29 verse 11 says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans of wholeness and not for evil, to give you a future and a hope. Papa nato no, dakit na gid nato ma-memorize. Sige. Jeremiah chapter 29 verse 11 says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans of wholeness and not for evil, to give you a future and a hope. Jeremiah chapter 29 verse 11. Sige, last na lang yun mga bata.
Jeremiah chapter 29 verse 11. Ready? Say, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans of wholeness and not for evil, to give you a future and a hope." Wow, mga bata! Memorize na yun ninyo. Sige. Bulatay kanang kapi. Sige. Jeremiah chapter 29 verse 11. "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans of wholeness and not for evil, to give you a future and a hope." Jeremiah chapter 29 verse 11. Kay balo ko nga memorize na yun ninyo. O sa sunod na to, nga lesson, sa ato ang sunod nga Bible story, kay balo ko nga memorize na yun ninyo ang atong memory verse. Hanto sa sunod nga memory verse. Bye-bye and God bless! I promise. Mga bata, nakasulti ka na ba ni anak nga pulong? Tingali mga bata, nagsaad ka sa imo nga suod nga higala, nga moatwin ka sa iya nga birthday. Unya pag abot sa iya nga birthday, wala ka naka-attend, kay nagsakit ka. Wala ni mo natuman ang imong gisaad. O tingali mga bata, sa imong nanay, nagsulti ka. Nay, dili na jud ko magpasaway, promise. Pero mga bata, pipila ka adlaw, nagpasaway na pud ka kay nanay nimo, naglagot na pud siya sa imo nga. Wala nimo natuman ang imo nga gisaad. Ang ato ang istorya mga bata karong adlaw, makita kini sa Bible. Ang Bible, ang Ginoo adunay sa saad ni atong mga panahon. Ug kini nga saad iya gayud nga gituman. Ang iya nga saad mga bata 4,000 years na katuig nga niagi sa usa ka tawo mao si Abram. Si Abram gibag-o sa Ginoo ang iya nga pangalan. Gihimo nga Abraham. Buot pa sa buot, mahimo siyang amahan sa daghang kaayo nga mga nasud. O panalanginan sa Ginoo ang iyang pangalan. O mahimo siyang bantugan o kilala sa tibuok kalibutan. O gani mga bata, si Abraham, nag-anak siya. O ang anak niya among si Isaac. O si Isaac mga bata, nag-anak po siya o duha ka lalaki. Ang nadumduman niyo pa ba itong istorya itong mga niagi? Kinsa ganito mga bata? Tama! Si Esau o si Jacob. Pero mga bata, si Jacob, paborito ni Abraham. O gani, si Jacob, dito mga bata, ang padayon nga mangsaad sa Ginoo o kini nga saad natuman gayud. O paagi sa kay Abraham mga bata, unsa ang gisaad sa Ginoo? Magpadala siya sa iya nga bugtong nga anak nga si Jesus nga matawo. Si Jesus mao ang plano sa Ginoo ang makabalik ang relasyon sa Ginoo ngadto sa tao. Ang relasyon sa Ginoo ug sa tao mga bata naputol sa una nga mga panahon tungod nga nagsupak si Adan ug si Eva nga nakasala sila sa Diyos. O dito nag-abot ang sala. Unsa gani mga bata ang sala? Nagaingon siya sa iya nga pulong sa Roma 5:12, ingon siya diri, ang sala nakasulod sa kalibutan tungod sa paglapas ni Adan. O ang iyang sala nagdala og kamatayon. Busa, miabot ang kamatayon sa tao ug ang tanan nga mga tao nakasala man sa tubangan sa Dios. Ang relasyon sa Ginoo nagbalik
pinaagi kay Jesus. Kaya nga naman mga bata, si Jesus namatay sa krus. O siya gilubong. Pero pag ikatulog ka adlaw mga bata, si Jesus na banhaw, ug alang kanimo ug kanako tungod sa tuang mga sala. Ug niadto nga mga panahon ng mga bata, daghan na nga mga naglipas nga mga naglipas nga mga ug ang Biblia nag-ingon ang plano sa Ginoo luwason gayud niya ang katawhan sa bilog nga kalibutan. Ug niadto nga panahon ng mga bata, sinamatay na si Abraham, ang saad sa Ginoo wala pag-usa. Sama sa gisaad kay Abraham. O pinaagi sa iyang anak nga amo si Isaac o anak man ni Jacob. Ang Ginoo nagsultipod sa iyang saad. Ngunit siya diri, si Jacob, adunay siya'y duha ka asawa. Amo si Leah o si Raquel. Pero mga bata, nalimbungan gayud si Jacob ni Laban. Ang Biblia nagsulti nga si Jacob nagserbisyo sa kay Laban og 7 years katuig para lang nga maako niya si Raquel nga iyang gihigugma. Pero mga bata, niadtong kagabiyon nga ato sa kapalang niya na mauan nga si Leah di ay ang iyang nga nakauban. Ug abi yung mga bata, nasubuan man si Jacob. Ug iya jung gipaninguha nga makaupod niya si Raquel. Ug abi yung mga bata, sa amo to nga mga pamaagi, ang Ginoo matuman gihapon ang iya nga mga saad nga dili gayud mausad. Ug gani mga bata, niadto nga panahon nga panghitabo, si Leah nag-anak siya og 4 ka lalaki. Ug tungod niya ato mga bata nga 4 ka lalaki, nakita ni Raquel nga ang sa panahon nga itong mga bata, sakay Jacob, dako kaayo nga pamilya. Tungod kay pila gani na kabilog ang iya mga anak? 12 ang mga anak ni Jacob mga bata. O gihimo siya, o bisan sa, o ang pamilya mo, balin sila sa lugar sa Kanaan. Ang yuta nga gisaad sa kay Abraham, sa kay Isaac ug Jacob. Maupod ang panahon nga nanganak gid siya didto mga bata. Amo to ang ikaduha nga anak ni Raquel. Ug gani mga bata, tungod ni ato, unsa gani ang kasubo nga niabot sa ilang panimalay? Wala nila damha kay nanganak si Raquel o namatay si Raquel ni atong panahon na. Bisang daghang problema ang pamilya ni Jacob, pero ang Ginoo padayon nga nagauban kay Jacob para himuon niya ang mga importante bahin sa iyang saad nga gipadala ang manluluwas. Bisan ang pamilya ni Jacob, dili perfecto, mga bata. Pero mao ang gipili sa Ginoo nga mahimo ang saad. Mahimong panalangin sa tibuok nga kalibutan. Si Jesus ang promise nga manluluwas gikan sa pamilya ni Jacob. Mailhan ba nimo si Jesus na imong manluluwas sa tibuok kalibutan? Bata, ang ginhimo ni Jesus para gayud kanimo ug kanato. Nag-ingon siya sa iyang pulong nga makita naton sa John 1:12. Ningon siya diri,
ang bisan kinsa nga matuo kaniya o musalig kaniya, mahimo niyang anak, mahimo kanyang anak. Ug ina nga bersikulo mga bata, ang saad sa Ginoo, imo lang tuhuan ug imong dawaton nga si Jesus imo nga manluwas. Himuon ba nimo na karong adlaw mga bata? Kung wala pa nimo manahimo, himuon nimo karon ug mag-ampo ka uban ka na. Lord Jesus, salamat sa imo nga dako nga paghigugma kanako. Ug salamat Lord God nga ikaw namatay sa krus para sa ako ang mga sala. Ug ako gayud ina gituuan. Gilubong ka ug nabanhaw para kanako. Ug karon adlaw Ginoo, ako ikaw dawaton sa ako ang kinabuhi nga akong Ginoo manluwas. Salamat Jesus. Amen. Bata, kung amo na ang imo nga pag-ampo, ang saad sa Ginoo nagapadayon hasta karon. Anak ka sa Diyos. Teacher May is back! Kumusta ang imuhang action song naging sabay sa atong music? Nagapanghinaot ko nga nag-enjoy ka sa action song. Naileson ang atong action song, no? Sama sa atong memory verse nga makita sa Jeremiah 29:11. Ang Ginoo nagsaad to nga siya nakabalo sa imong kinahanglan. Nakabalo siya sa mga plano alang kanimo. Tagaan kaniya og maayong kaugmaon ug maayong paglaom. Bata, kung ang Ginoo nagsaad kanimo og iya kining pagatumanon, kinahanglan usab ikaw mutuman sa imong mga saad sa imong isig katao. Bata, sama sa ato ang Bible lesson, ang Ginoo nagtuman sa saad kang Abraham, ngadto kang Isaac, ngadto kang Jacob. O si Jacob nakaanak og 12 ka mga lalaki o isa ka babayi. Bata, willing ka ba na tumanon ang imuhang saad? Very good! O kabalo ba ka kung unsa ang saad kung imuhang dawaton sa Jesus na imuhang Ginoo manluluwas? Ang saad na tanggalon sa Ginoo ang walay katapusan nga punishment. Aron kita maluwas gikan niini. So bata, until next time, magkita na usab kita.